So ayaw itugot nga ang imong kinabuhi mahimong open door para sa tanan. Hi boss, salamat kayo sa imong mga video boss kaya natubag rigid ang akong naa sa akong una-una. Na ako silingan or close pagid na ako boss, maog yun iyang kinaiya. Kung sa matput amo buhaton boss para makalikay sa iya. So kung naa kay silingan or close ni mga tao nga toxic kayo ang kinaiya, ang imong buhaton distansya lang ka. Kung mabisita mo gani siya sa inyo ha, ingnon lang nimo siya nga busy ka, nga naa kay lakwon nga kinahanglan nimo asikasuhon. Unya imo sa siyang ingnon daan nga kung naa kay tuyo niya, tawagan ra nimo siya or i-message ra nimo siya. Kay dili gyud na pwede nga moadto siya sa inyo ha, nga wala siya nagpahibaw sa imong daan. Kinahanglan mo gyud nimo tagahan og importansya ang imong kaugalingon. Kinahanglan ka mahimong importante nga tao. Unsa may pasabot ako? Para mahimo kang importante nga tao, dapat kahibaw ka muhatag og bili sa imong oras. Kaya kung kanang oras nimo imo rang ipanghatag sa bisag kinsa na lang, ang mahitabo ana musudlod ra sila sa imong kinabuhi nga wala nimo gusto ha. Dili gyud na dapat nga inana ang mahitabo. Dapat ikaw ang moimbita sa mga tao nga gusto nimong pasudlon sa imong kinabuhi. Dili kay sila ang mupugos sa ilang kaugalingon nga musulod bisag kanusa lang nila gusto. Dili gyud na maoy dapat nga mahitabo. Kinahanglan nga irespeto nimo ang imong kaugalingong oras ug girespeto sa nimo imong kaugalingon para ikaw ang modesisyon kung kinsa tong imong pasudlon. Dili kay basta-basta na lang ang mga bisag kinsa nga mosulod sa imong kinabuhi. So ayaw itugot nga ang imong kinabuhi mahimong open door para sa tanan. Hinumdumi nga dili tanan angay pasudlon ug dili tanan angay hatagan og access sa imong kinabuhi. Ug maunay tubag nakuan.